tainok naro boy pista sa barangay. Karon pahit gina. Ako na pakai kong utang basta ikaw rin makaluwas sa akong utang ba. Ayo. Uy, pre, suruh mo lagi. Oh, uy pre. Dapat lagi kag manok lagi. Naamon ko na itari sa laing barangay. Oh, pre, ako lagi ni tarik pre kay nakako kay kong utang kay na. Sirtian ni ba? Munog ka. Sige pre. Ay, kapay pre. Kapay pa ya? Oh, tinawan mo nandot kina pre. Matay mo. Wa pa siguro ni pre kay dakos kay kong problema po pre. Sigmao ni mama, sigmao ni atong kung sa itong problema ba? Sa man ating itarong. Itari na to. Kanong saman? Karong nga banda susi. Kay ato sa balay kay nakoy baho dito gabi ato sa tagayon. Sige. Liko sa drop pre kay nako sa itong paon pre ha. Sige. Lihat lang kay pre. Sige. Ay, kalami naman ani pre. Uy! Tay, unsa di itasyon nimo gabi ide? Anong dugay man nimo nila? Wala ra gud pre kanang lingaw-lingaw ba kay laan ko guys. Di naadyo kay problema no. Nausap ko na pre kay trabaho tas business nga. Sa trabaho, na pilit. Tawag ako ta. Sus, dili ta na isgutan pre. Ang ato pre nga malingaw ta. Dayon na tagtari ano pre. Ato sa unang naon pero basin lang di og mabuto akong kwarta ron ato tong padayon og tarik. Mas mayo pre kana magkuwat lang ta pre kay dugay pa bitaw alas 12 pre. Ako sa Tay, pre. Yo. Nakakuha mo sa akong manok diri yo. Anawa man akong manok diri yo. Unsa may balibo dong? Inato to yoy. Kung rin usapan ni lugaran. Pinoy ba ko muli? Matay pre, imuha man ka ng manok pre. Kuha na manok pre ako magiging kondisyon nga itari magiging na ko naron kay kuha ko na. Dili dong, basig parehara na si mong balibo eh. Manok ba? Uy pre, Si mo kay kayo Kasi ba kasi ni bata? anak na eskwela nga batig naong dita si Juanon. Ay, apos ning yapon. Oh, sige. Jennifer. Jennifer ba? Imangod ni Jennifer. Sa inyong inom. mo na ni kinang Di nako patay ko naglalas. Pag-abot ginako kanong naglalas mo. tungod na Kamaratas kuan ba dai? Wala ra to Brad. Uli na nato dong, uli na. tay sa ano nagla. Matay pre. Ano mo to nga? Ano mo to mata ato pre? Nga. Naglalas mo to. Tungod na sa manok. Tungod tas manok na dai. Manok ba? Tungod tas manok. Kalibo. Nag-ay nang kunay, nagkinunay. Wala. Ano ba kang ginhanay? Ilanan. Didi. Dong. Like, Unsa man yo? anong diyan ka daw? Dong. Manok raman na. Ulit lang sa inyo ha. Ay, kaliya pa na. Kaliya pa na. Lamat yo ha. Matay pre. Digil lang yung mga tong kahimtan. Digil pareha sa tong pari ba nga nindot kig trabaho. Lagi pre nya. Unsa may tanang trabaho dahil mo dra pre. Ay naman pre, ang akong trabaho sa siyudad. Simple. Na ako sa carbon dioxide. Carbon dioxide? Unsa man ang trabaho pre? Abi ko nimo pre, ang carbon dioxide pre. Na ako sa carbon, ang kilid na naninda og dayok. So meaning to say sa English, carbon dioxide. Bode na pre. Bode na imong trabaho de. Carbon dioxide. Pre, mao gid akong trabaho pre. Na ako sa carbon dioxide. If feeling mo pre, kamando ah. Ako willing ko. Ako willing sa ko pre. So, Nga makatrabaho jud ko para makakuha sa kong good. pamilya. Pre kanang mawa akong utang pre kanang kabayad. Good. Tinodo pre. Aron maluwas atong problema. Manayas ta siyudad. Kaya inang ano? Enjoy mo kita. Let's enjoy the Cebu City together. Teka pag-chase to pre. Mo to tag syudad pre kay sige tag urong diri what the future ana. Oh mga tuta para maminyo. Ta kay ugari ta diri perminti di kita maminyo. Good. Wala ako kayo sa inyo pre. Luling haya ba? Luling haya por sumitimis.
Abi ninyo pre, naay upat ka santo sa Cebu. Nasayad ba mo unsang santosa? Nga sa Tibuok Cebu? Pre, wagi ko kay bawa na pre nga naday upat ka santos sakop sa Cebu pre. Sulti ang tiga real masay pre na. Ang upat ka santo na upat ka santo sakop sa Cebu pre. Miingon di ka pre nga San Tandir. San Fernando sa Otanga side. Ug arita sa north San Remio, Santa Fe. Mo na upat ka santo sa akong gimin. Sabi na pre. Santos din nga sakop man na sa lungsod sa Cebu. Pero pre kay araw ka masaya gud. Kana ko maingon ta nga si Senior San Vicente Ferrer, di ba? Ang English na Saint Vincent Ferrer. O arita sa English na, English na ang akong giingon gina nga San Fernando o Santander sa South Santander o Santander. O arita sa San Pedro, Saint Fernando. Arita sa San Remio. Oh, ningon na puta nga Saint Fernando ay sorry I mistake. Saint Remio. Diba? Ari na punta sa island. Sa norte ba? Santa Fe. Santa Fe na, bantayan. Marios. Oh. Santa Fe. Oh. Ang inis na po na, Saint Fe. Bukang man di ay ka di ay. May pagmanginas. Laksa mama, oy!